kinahanglan sa tinuod nga pagserbisyo. Apan samtang naglupad siya sa kalangitan, kanunay gihapon nga naghandom nga makaalagad sa mga katawhan. Nakita niya nga daghan gihapon ang kinahanglan og tabang ug daghan pa og kinahanglan buhaton sa probinsya nga Subo. Sa paglabay sa panahon, natuman ang pangandoy sa social activist Pam Barcuatro. Iyang gitukod ang Simply Share Foundation, sa food bank na naghatag og libre nga pagkaon sa mga kabus o mga kabatanunan. Sa iyang kadasig nga pangalagad sa katawhan, siya ang isa sa mga inilang nga leader sa Mayor Rodrigo Rua Duterte or MRRD for President Movement, kung asa na ilaila niya ang iyang amiga na si Dr. Rowena Burden o giila sa angga nga Dokwe. Nakita ni Gov. Pam ang katimanan sa mga serbisyo sa katawhan kung makadaog si Mayor Duterte, isip presidente. Kauban sa ilang iniusang kausa, naglihok sila sa mga kabaranggayan o mga sityo sa ngilit-ngilit sa bahin sa Cebu. Aron maduso o mudaog si Tatay Digong, isip presidente sa Cebu ni adtong 2016 presidential election. Sa iyang contribution, natudlo si Pam Barcuatro isip usa ka direktor sa Land Bank Resources and Development Corporation. Kini mas nagpalapad sa iyang kaalaman o kasinatian sa pangalagan sa katawhan ngadto sa mga yanong o mag-uuma sa nasod. Sa Cebu, giserbisyo si Gov. Pam isip Secretary General sa Partido Federal ng Pilipinas o PFP, ang organisasyon na gitukod sa MRRD para suportahan ang paglagan ni Sara Duterte sa sugyot sa iyang amiga na si Dr. Rowena Burden. Niadtong 2020, mas nakita ni Gov. Pam ang mga kulangan sa Cebu. Daghang public services sa Cebu ang klaro kaayo nga wala o kulang. Kita kaayo ang kakulangan sa healthcare services sa Cebu, ang nagataas ng kapobrehon ug kagutom sa Cebu. Daghang walay trabaho ug kinitaan nga Cebuanos. Sa iyang paglibot sa Cebu, pinaagi sa iyang foundation, mas nakita ni Gov. Pam ang dako nga kakulangan ug ang lantaran nga pagpasagad sa mga nagdumala sa serbisyo publiko sa probinsya. Ang mga mangutana o mubarong sa mga isyu, walay kinutuban nga pagbiay-biayon o pakauwawan sa mga naa sa gahom. Kay nahadlok sa mga nagdumala nga kusog magpakaulaw sa mga mangutana o dokumento, walay andam nga mubarong sa mga isyu. Ming-abot ang panahon nga napuno na si Gov. Pam. Ug sa dihang nanginahanglan ang Cebu o tao nga mubarong para sa katawhan, batok sa klarong pagpangabuso sa gahom sa pipila, si Pam Barcuatro ra ang nigbarog sa sugyot ni Tatay Digong. Bisan walay ilalim nga pangalan, walay political machinery o walay andam nga kwarta sa pagdagan, nindagan si Pam Barcuatro isip gobernador sa Cebu ni Tatay Digong o sa PDP laban sa suporta ni Mayor Nito Durano o ni Mayor Mike Rama. Ang iyahalang mao ang sincero nga kausa nga makahatag og bag-ong paglaom sa Cebu. Nadugay na nga napungan ang kalambuan para sa interes sa pipila ka pamilya nga naghari-harian sa Cebu. Walay AIX, walay ayuda, walay dagkong puno sa gobyerno sama sa uban. Pero sa tabang sa matag Cebuano, napalanog ang mga problema sa probinsya pinaagi sa mga ginagmay nga tampok-tampok o pulong-pulong sa katawhan ug sa suporta nga gihatag sa pamilyang Duterte kaniya. Sa iyang pangandoy nga mapaabot ang mensahe sa paglaom, siya mismo misakay og bangka, milabang sa sapa nga kawayan ra ang yagian, miangka sa habal-habal, minglakaw og lagyo nga baryo ug mintunga sa mga bukid-bukid. Nakikaot siya uban sa mga katawhan ug ang katawhan ligakos kaniya. Dito niya nasabtan ang tinuod nga kahimtang sa Cebu ug sa mga Cebuano. Walay kamera, walay social media, tuasipang sa mga sityo o mga barangay, naminaw ug naliuban sa mga katawhan nga wala natagad ug naalagaran sa Kapitolyo dugay na. Para ni Pam Barcuatro, ang lider nga tinuod
dili kinahanglan pulaton og pila ka oras kay mali, pinugsanay nga palakpakan, ug serbisyuhan og todo-todo. Kay ang tinuod nga leader para niya, maminaw, muhalong, ug muhatag og solusyon sa katawhan. Sa dihang nagalisod na siya sa iyang pangampanya, ang wala damha mao ang paglibot sa katawhan para niya. Sila na ang nagpaprint sa ilang mga tarpaulins para ipangtaod sa ilang mga lungsod. Katawhan na ang nagpaprint sa ilang mga t-shirt para ilang suluubon aron mga panya. Sila na sad ang nigasto sa pag-organisa o mga tapok o rally para maluso si Pam sa ubang katawhan. Ang gahom sa katawhan, klaro og taon na ang naglihok para mapalanog ang kausa sa kabaguhan ni Gov Pam para sa probinsya sa Subo. Ug niadtong Mayo 12, napalanog sa mga Cebuano ang ilang tingog. Sakto na, gusto na ang pagdaog-daog. Panahon na sa tinualay ng kabaguhan. Siya nakadawat og kapin 1.1 million votes sa mga Cebuano isip ang pag-organido sa mga probinsya sa nasod. Si Pam Paripato nagproklama na People's Governor sa province of Cebu. Ang iyang global experience in leadership, service, and management iyang dalon balik sa probinsya sa Cebu. Aron ipadayon ang tinuod ng kabaguhan o pagserbisyo sa katawhan. Di importante kung asa ka nagsugod. Ang importante, kinsa imong gialagaran. Si Pam, gikan sa langyaw, pipili ng pauli para ihalad ang iyang kinabuhi para sa Subo.